Usa ka taxi driver ang nahimo ng binuhatan ang pag-atiman sa mga hayop nga na hit and run sa kalsada sa Davao City. Ato siyang ilailahon sa report ni Kent Abrigana. 8 katuig na nga taxi driver ang 40 anyo sa si John Mark Acaso, taga Barangay Takunan, Davao City. Sa iyang pagmasada matag adlaw, ubay-ubay na matud pa ang iyang na-rescue nga mga hayop sa kalsada nga ma-hit and run sama ni OG, usa ka aspin. Nga na-rescue niya sa kalsada human naligsan sa Maa, Davao City, kung asa nagbitay na ang tinain ni ini. Apan karon, himsog na kini og malipayon. Na siya sa dalan, so gi-check na ko siya mo lag nasa tali ang tiyan. Pagtanaw na ko na inigawas tinaid ang tiyan. So na siya dire karon sa balay. Sumala ni John Mark, makabati siya og kaluoy sa mga latagaw nga iro og iring nga ma-hit and run sa kalsada. Matag semana daw, dili moubos sa 5 ka stray dogs and cats ang iyang ma-rescue kung buhi pa ug mapadaplin sa kalsada kung namatay na. Usually ginapadaplin kay nagabiyahe man ko. Padaplin lang ako walang ako mabuhat sila ha padaplin. Okay. Pero sometimes naman po mabuhi, especially ang iro. Kay madala na ko sabit. Tapos ang iring, less lang gyud kayo ang percentage nga mabuhi ang iring. Tungod siguro sa kagamay nila. Gawa sa mapinanggaon sa mga hayop, dako umatod pa ang respeto ni John Mark kanila. Sila matod pa ang miluwas sa iyang anak nga nakasinati og depresyon. Ato nga time pandemic, so mahal ang doktor ana. So nakakitagwe ang iro ra gyud nakatabang siya na ma-cope up niya ang iyang problema sa mental health. Okay. So sukad ato, dako na kay kog respeto sa mga hayop nga matong na koy makitan sa dalan, either puniton or i-save na ko kung nadisgrasya sila. Gani sumala ni John Mark, mo-graduate na ang iyang anak sa senior high o plano daw ni ining nga mahimong veterinarian aron makatabang sa mga hayop. Mensahe ni John Mark sa publiko. Kay kita gina-treat man po tanan lang family. Nagahatag po na sila og show po og love sa tuwa. So same lang ato lang ibalik po sila. Kauban si Melco Minares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.